Health News. Sa kasika sa panglawas, mga sintomas sa migraine o epektibong alibyo niini. Suginlanda ni katropang Ana May Perez. Usa sa kasagarang problema sa panglawas ang migraine, nga usa ka klase sa grabing sakit sa ulo nga giubanan og lain-laing sintomas. Sumala sa mga eksperto sa neurology, ang migraine dili lang simpleng sakit sa ulo kundi usa ka kondisyon nga makaapekto sa pangadlaw-adlaw nga lihok sa usa ka tawo. Lakip sa mga sintomas sa migraine ang pagsakit sa usa ka bahin sa ulo, pagsuka og pagkasensitibo sa kahayag ug kasaba. Ang uban usab makasinati og aura o mga visual disturbances sama sa pagkakita og kahayag o linya sa pananaw. Aron mahupay ang migraine, gitambagan ang mga pasyente nga magpahulay sa hilom ug ngit-ngit nga lugar, likayan ang stress o magpabiling hydrated. Ang pag-inom og tambal makatabang usab sa pagpakunhod sa kasakit, apan kinahanglan sundon ang hustong dosage ug konsultahon ang doktor kung pirmi na kini mahitabo. Gipahimangno sa mga health experts nga kung grabe o balik-balik ang migraine, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor aron malikayan ang komplikasyon ug matagaan og tukmang tambal ug tambag. Mga katropa, paliguna ang lawas uban na Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon og batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa gayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita